may udto ka natong tanan. So karong udto nako i-share sa inyo ha nga pwede ninyo himuon kung kamo naay kaila nga nakuyapan. So kuyap. So ang kuyap mo'y usa ka pagbati sa kagaan sa ulo ug sa kalipong. So unang panabang unsa may mga angay kinahanglan buhaton. So una, kung ang pasyente nagalingkod sa bitang, ipaubos ang iyang ulo taliwala sa mga tuhod. O pahigdaa siya nga ang ulo nahiubos kay sa mga tiil. Kini himuon aron sa pagpadagan sa dugo ngadto sa ulo. So ikatulo, usisaha ang pulso ug ang gininhawa sa pagtanaw kung kusog ba ang pulso ug ang pagginhawa. Kung ang pagginhawa paspas ug ang pulso kusog, pagkuha og papel o plastic bag nga gidak-on igo makatabon sa iyang naong. So kupdi ang bag sa ibabaw sa ilong, dinhi sa ilong nato, sa baba ug sa hinay-hinay pagginhawa ang pasyente. Diya sa bag sulod sa pipila ka minuto. Kung dili siya maulian tapos sa 15 to 20 minutes, dad-a siya sa labing duol nga ospital, klinika alang sa pagtagad sa doktor. Kung ang pasyente wala may ginhawa o ang iyang pulso dili mabati, pangandam o paghatag og cardiopulmonary resuscitation, so CPR. Pagpasugo sa pagkuha og doktor og pangandam sa pagdala sa pasyente ngadto sa labing duol nga ospital. Kung adunay makamaong mahimo og CPR, ihatag ang CPR duol sa samtang ang pasyente ginadili ngadto sa ospital. Hunungi lamang sa CPR sa diha nga ang pulso sa pasyente matataw na og siya naginhawa na. O si saa kung ang pasyente diabetiko ba or dili. Puta na ang pamilya. So na mga question. So meron akong i-share sa inyo nga tanong nga panambal nga pini makatabang. So kung panahon sa aktual na manggod, so mausob na nga tong strategy kung say paagi. So nakoy tip kung say mga pwede na to matabang alternative. So una, mga dahon sa bayabas. Ang himuon lang nimo is kusukusuhon lang nimo ang mga dahon sa bayabas. Pasimhuta ang pasyente sa baho sa dahon sa bayabas nga nagapaghimagno kaniya paginawa og lawom. So ibutang ang kinusukuso nga mga dahon ibabaw sa iyang ilong. So kinahanglan ani o ani dapita aron mapahimanimaho ang kahumot sa mga dahon. So kini pili siya makatabang. So ikaduha, mga dahon sa atis. Kung ang pasyente nagiginhawa o ang iyang puso kusog, pagkuso-kuso og mga dahon sa atis. So kung nay nakaila sa dahon sa atis, pasimhuta siya sa baho sa duga. Ibutang kini ibabaw sa ilong aron sa iyang pagsimhot. Pasimhuta siya hangtod mawala ang iyang kalipong o ang kuyap. So hope makatabang kini sa mga taong na problema sa ingani nga kuyap. So kini dili na nako ni siya tumo nga turya. Kini ako lang ning nabasa sa basahon na ang nagsulat si Herminia de Guzman Ladyon. So mo ni siya yung mga pidi makatabang sana yung mga ingani nga pasyente labi na sa kuyap. So mao lang to, salamat sa pag tanaw sa akong video. So don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you.